Lain pagkamoderno karon sa panahon ng uban kanato mo pahimos gyud sa teknolohiya. Ani usa ka artist nga lahi ang paggamit sa pagdrawing kay ang gamit niya mao ang iyang laptop sa paghimo og mga manindot nga paintings. Busa mga kapuso atong sayran kung giunsa niya kini pagbuhat, pinaagi ni ining report. Painting sa usa ka tiguang o painting usab sa usa ka dalaga. Pipila lang kini sa mga artworks nga hinimo ni Christian Xavier Pianyar. Apan na porma kini dili gamit ang tinuod nga brush ug mga pintura, kundili ang iyang drawing tablet o gamay nga laptop. Matod ni Christian, gitawag kining digital painting. Diin pinaagi lang sa pagpili og mga gustong colors o brush sa laptop, makahimo ka na og artwork nga susama gayud sa tinuod nga painting. Isip sample, among gipahimo si Christian ni ining Marvel characters ug mano-mano niyang gidrawing sa iyang tablet. Human ma-sketch sa tablet, anam-anam niya kining gipinturahan diha sa iyang laptop. Paghuman sa pipila ka oras, mao na kini ang mahimo ni Christian. Try ko mo tumurog na ganahan na pod ko kay limitless siya ba dili siya kanang magpugong ka kay tungod nimong materials mahurot nga na. So mo ni nakanindot murag ni gi-enhance na ko siya mayo. Dugang ni Christian nga nakatunan kini niya ni atong fine art student pa siya. Gani tungod sa maong talento, dako kaayo kini og natabang aron siya makagraduate. Nakatabang yun siya. Nakatabang yun siya samot na pag-abot na akong 3rd year, 4th year. Diya na ako yung mga commissions. So murag na lesser gamay ang but still naagyapon pero natabang-tabang. Napasigarbuhon usab kaayo ang iyang amahan sa iyang nakabot. Iya gyud ang kuan kay sa gamay pag na siya drawing na siya daan. Apan bisan pa sa padayong paglambo sa digital painting, dili gihapon wad-o ni Christian ang paggamit sa tinuod nga brush ug mga pintura. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.